Okay. Niano sabta sa atong kanabang exposition. Maghimutag video na pod alang sa pagtubag sa issue may labot na sa pagtuo. Kini gyapon si Veritas, okay? Si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Ang atong hisgutan karon kining mahitungod ba sa paggamit-gamit og ngalan sulod sa Biblia dayon himuong ngalan o name tag sa usa ka pundok nga maoy gigamit nila sa pagpatuo natong mga tawo nga ang ilang grupo o simbahan, ang ilang relihiyon mao ang matuod nga iglesia tungod kay mabasa sa Biblia ang pangalan. Ato na lang idretso kinibang mga igsuon natong Iglesia ni Cristo nga nagsugod ni atong 1914 o 1914. Matud nila nga sila mao ang matuod nga iglesia kay unang-una ang pangalan o name tag sa ilang pundok mabasa sa Biblia kanang Iglesia ni Cristo. Ang ilang gamiton nga translation sa Biblia ana kadtong hubad ni George Lamsa sa Acts chapter 20 verse 28. Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Unya, ang atong Katoliko nga pundok, gihinganlan man og Roman Catholic Church. Niya, kanang Roman Catholic Church, dili man na mabasa sa Biblia, letra por letra, mao nang muingon sila nga dili ni mao ang matuod nga iglesia, kining Roman Catholic Church. Mutuo mo ana? Okay. Unang punto, dili kay tungod ganda sa ngalan, mutuo na dayon ta, kay bisan kinsa, makahimo ana, bisag ako. Pwede ko magtukod o grupo niya ang hinganlan po na kong Iglesia ni Cristo o Church of Christ. Na manggani uban nga ang ila pong gigamit nga ngalan sa ilang iglesia, kanang Church of God. Parehas anang kang Eliseo Soriano nga grupo, giparehistro po na niya, no? Ang latest nga giparehistro niya nga ngalan, kadtong wala pa siya namatay, ang Church of God International o Members of the Church of God International. Nganong gigamit man na niya ng ngalang Church of God o Iglesia ng Diyos, kay mabasa po na sa Biblia. So, tungod ba kay mabasa sa Biblia, mutuo na dayon ta? Bisan kinsa. Pwede makahimo ana, bisan ako. Nakaroon, unsao man nato pagpamatuod nga kanang imong iglesia, kanang imong grupo, tukod yun na ni Kristo o si Kristo gid mo'y nagsugod ana. Now, sa atong nahibaw-an, ang gisugda ni Kristo nga iglesia, gasugod niadtong unang siglo pa, mga 30 or 33 AD. Ato lang ingnon 30 or 33 AD tungod kay dili man managsama ang mga historian god kung musugod na may diferensya og tulo ka tuig mo nang nahimuingon 30 napoy moingon 33. So bisag ingnon na lang nato niadtong unang siglo. Bot pasabot ang tinuod nga iglesia nga gisugda ni Kristo nagsugod niadtong unang siglo. Dili 1914 kay kanang Iglesia ni Cristo nga gisugda ni Felix Manalo 1914 man na. So diha pa lang maklaro na nato nga dili na matuod nga iglesia kay ang matuod nga iglesia ni Cristo mao man tong gisugda ni Cristo niadtong unang siglo panahon sa mga apostol. Dayon kana pong Church of God ni Eliseo Soriano bisan pag ang ngalan naa sa Biblia, pero kay dili man si Kristo mo'y gasugod ana. Sa historical evidence, makita man nato nga ang nagsugod anang Church of God International, nga kanang
naila sa pagmubo na MCGI. Nagsugod na niadto lang 1980. Unya ang nagsugod ana si Eliseo Soriano. Nganong makaingon man ta nga kanang Church of God ni Eliseo Soriano dili na mao ang gisugdan ni Kristo kay siya may gasugod ana unya dire pag yun na sa Pilipinas niya nasugdan niya tong 1980. Nya kahibalo man ta nga kanang Church of God o Church of Christ o Iglesia ni Kristo. By the way no, kanang Church of God sa Biblia o Iglesia ni Kristo usara na. Kay sa Biblia God ang iglesyang gitukod ni Kristo dili kay usa lang ang katawagan. Lain-lain ang pagtawag pero usara ang gipasabot. Kay sa panahon sa mga apostoles, wala pa sila naghimo og kanabang opisyal gyud nga ngalan nga niana ra gyud nga ngalan pagkatawgon ng iglesia. Buti pasabot, wala pa sila kanang gitawag og hiniusang description o katawagan sa iglesia. Kanang gitawag og conciliar deklarasyon o conciliar pronouncement. Unsa man ang conciliar? Kana bang pahayag o pagpadayag nga gihiusahan pinagi og meeting o council sama atong Council of Jerusalem, no? Nahitabo na, no? Yan tong una pang siglo. Panahon gyud sa mga apostol. Kay kung basahan na to ang Biblia, usa ra man ka council lang atong makita diha nga nahimo sa mga apostol nga kana bang magdeklara sila og hiniusang baruganan sa tibok iglesia katurang Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem wala pa sila gahisgot unsay official description nga itawag sa iglesia. Maunang kung basahon na to ang Biblia, lain-lain ang mabasa. Si Pedro yang tawgon og piniling katawhan o chosen people. Mo manggalin na po'y grupo ron nga gamiton po na nga description kanang piniling nasod nga gisugda ni Tatay Paulino Agapay, peace be upon him. Ato mo na silang gitahod. Gigamit nila ng description o katawagan nga gisgutan ni Pedro. Unya, mo ato po kang Pablo, ubay-ubay gyud nga sita sa Biblia nga tawgon niya og Church of God. Dayon naapoy mabasa depende po subad nga Church of Christ o Iglesia ni Kristo. Kay naapoy mabasa nga Iglesia sa Corinto kay naapoy mga na-convert sa Corinto sa iglesia. Gitawag po Iglesia sa Thessalonica kay naabot po sa Thessalonica. Naapoy mga convert dito. Naapoy mabasa nga gitawag og mga Kristiyano. Iglesia sa mga hintil kay dunay hintil nga nakabig. Pwede po tawgon og born again kay ng mga natawo pag-usab o born of the above ang mga sakop. So, kung maghiskot ang Biblia, dili kay usara ang description kay sa panahon sa mga apostoles ug sa ilang unang council sa Jerusalem, wala pa sila gahimo og hiniusa nga mao ni itawag yun sa iglesia. So, mao na nga lain-lain ang description. Lain-lain ang description. So muna, pero timan na to nga ang iglesia gyung tinuod nagsugod panahon sa mga apostol niadtong unang siglo. Nya kanang kang Eliseo Soriano klarong dili man kay 1980 na gasugod diri sa Pilipinas. So dili na mao ang Church of God nga gisugdan ni Kristo. Kana pong 1940 nagsugod gisugdan ni Felix Manalo. Bisan pag angalan na sa Biblia dili na katuhuan kay wala man na magsugod panahon ni Kristo. Gigamit lang ang ngalan. Now, unsa may example nga dili ta mo tuo tungod kay gigamit ang ngalan pero dili mao ang dapat mo gamit. Parehas anang kwarta. Kana bang fake money? Faking kwarta? Kanang faking kwarta nganong dili man ta mo tuo bisa gikopya ng numero o name tag sa kana bang tinuod nga kwarta. Now, dili ta mo tuoan ng fake money o dili tinuod nga kwarta tungod kay ang gahimo anang fake money walay authority. Kay kanang kwarta gud nga tinuod diri sa Pilipinas ang authorized nga muhimo ana ang Central Bank ra, di ba?
ang authorized mohimo og kwarta maulang ang central bank, kay sila man ang authorized na ay authority nga mohimo kwarta. So kung ako, ikaw maghimo kag kwarta, nya wa kay authority kay dili man ka central bank, kanang imong kwarta nga gihimo fake na. Bisan pag makopya nimo tong name tag o numero sa tinuod nga kwarta, nganong fake na kay wa kay katungod mo buhat. Pero ang central bank, kung sila mo ay mabuhat og kwarta, dili na matawag og fake kay naman sila authority. Mao na diha. Nakaron diri pud ta sa matuod nga iglesia. Kinsa man ang naay authority mo hingalan sa iglesia? Siyempre kanto mga authorized sama ni Kristo o sa mga apostol. So mao na nga kung wasa ka sa Biblia, naaman sila gipanghisgutan nga description pero wala giingon nga konsilyar na nga description o hiniusa nga desisyon nga mao ni itawag sa iglesia. Kaysa kaysa Council of Jerusalem lagi, wala pa sila gatuki unsay opisyal gyud nga ihingalan sa grupo. Mao nang lain-lain ang ilang tawag. Sa ako naman ang hisgutan, di ba? By the way, ay mo katingalang gipaningot ko kay ako nang gituyo. Ipalong na ko ang aircon sa sakyanan kay kana mang magtingog man maapil man sa video kung magtingog ang sakyanan. Then ikaduha pod nag-save po ko og gasolina, no, kay magpaandar tag aircon gamit man ta og kanang gasolina. So mao na then laing punto nga may man po ng panington ta. Mao na nga ayaw mo katingala kung gipaningot ko sa pag kana bang himo aning video. So padayon ta, sumao to. So kinsa man ang makahimo og kana bang description? Siyempre kadtong authorized. Now kung mudagan sa Biblia, ang unang mga gitagaag authority ni Kristo ang mga apostol, mabasa na sa Juan 20:19 hangtod sa 23. Kadtong nag-ingon siya nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may giingnan ni Kristo ana? Ang mga apostoles. Sus, ang mga apostol mao'y naay authority mo ngalan-ngalan sa iglesia. Pero sa ilang panahon, wala pa sila kanang gitawag og conciliar declaration. Sa ilang panahon, igo na sila ga describe nga lain-lain. Na mo ingon nga iglesia sa Dios, na mo ingon nga chosen people o piniling katawhan, na mo ingon nga iglesia sa Corinto kay naapoy mga taga-Korintong nakabig, naapoy mo ingon nga iglesia sa mga hintil kay doon naapoy nakabig nga mga hintil, naapoy mo ingon nga Kristohanon kay pwede pod hingan lang Kristohanon. Pero kanang moingon ta nga kanang conciliar declaration, hiniusa nga pagpadayag parehas atong Council of Jerusalem. Now, kung atong basahon ng Council of Jerusalem, unsa na may ilang gihisgutan na to? Sa ilang debate gani, kaya nagdebate man po sila to. Ang ilang gihisgutan, gihusay niya itong konsilyo katurang, pwede pa bang kinahanglan pa bagyong tulion ang magpasakop sa gingharian? Dili na kaysa New Covenant Kingdom ni Jesus Christ, giilisan naman nagbautismo. So dili na kinahanglang tulion, no? Ang tuli ron murag for hygienic reason na lang na, dili gyud pang relihiyon. Di ba? Dayon gipasabot pud atong konsilyo nga dili na ipihig ang mga hintil kay pwede naman na, di naman na sila isipong mahugaw. So mao na, pero wala pa sila gahisgot. Na pa sila laing gihisgutan ato katong mga disciplinary law nila nga giapil pa nila tong Jewish prohibition nga dili ipakaon ng dugo. Pero sa Catholic exegesis, kana nga mandate dili na sa universal. Temporal na kay pang Jewish raman na nga ila pang giapil sa ilang panahon. Ang universal nga balaod gyud nga gusto ni Kristo nga pang tibuok gyud kalibutan nga sundon nga pagtulunan katong iyang gihisgutan sa gospel. Mao na nga ang Katoliko ang gipanudlo puros kadtong gipanudlo ni Kristo. Sa mga council na anay gipang hinahinay pagwala para sa anang Jewish Sabbath, Saturday, then dili pagkaog dugo sa Council of Florence, gi-abrogate na kay ang mga ceremonial observance of the law, gitapos man na ni Kristo sa krus. So mahimong i-abolish o kanamang ilisdan.
Pero sa mga pista nga nung lain atong pista ron kumpara atong pista sa mga Hudiyo. Kay katong mga pista sa Hudiyo, ceremonial observance gitapos man ni Kristo sa krus. Mo nang maghimo na putag bag-ong mga pista. Mo nang atong mga pista ron lahi na ikumpara atong mga pista sa karaan. Unya ang key verse ana kanang sa Mateo City 12. Hebrew Hanon City 12. Hebrews Kapitulo 7, versikulo 12, giingon diha, kung ilisan na ang kaparian, ilisan o sabang balaod. Ambot pasabot diha, ang change na siya sa set of priest. Kay kadtong sa Old Testament, Old Covenant priesthood, mawad-an naman to og authority. Kay naa na may bag-o ang Christian set of priest na pod. So, ambot pasabot sa simbahan ni Kristo nga gitukod, bag-o na pong pare. So ang mga bagong pare na po'y maghimog laing mga ceremonial practices. Pres gudaan ng sa kanang sabat, ang sabat duha ka elemento, moral o kanang ceremonial. Ang moral wala na usbas katoliko, kanang naagi pag worship, naagi pagsimba nga kas-as o sa kasimana. Pwede na tawag og 7th day after 6 days works. Kay ang day of worship ana human man yun na sa unom ka sunod-sunod nga pagtrabaho, di ba? So pero dili na mo atong topic. Pero ang giusobras katoliko kanang pagpatunong sa adlaw, imbis unang adlaw o ikapitok adlaw simana, atong gi-change og unang adlaw sa simana nga mao na po'y gihimong 7th day nato, mo nang usugod tag Lunes og trabaho para nga ang ikapito Sunday. Niya gi-change na kay ceremonial essence of the law mangunang pagpatunong sa adlaw. Kay sa balaod sa napulo kasugo wala man gihisigutan dito nga kanang Domingo unang adlaw simana kinahanglan mao gyud na permanente nga sugod tag trabaho unang adlaw sa trabaho. Man giingon sa ato pa ceremonial essence of the law ang pagpatunong sa adlaw musugod ta og trabaho kay wala isguti sa moral law. So kay ceremonial man ang pagpatunong sa adlaw kanus at musugod og trabaho, ceremonial pod ang pagpatunong asa ng ikapito. So pwede na mausob niya kay naghisgot na pod og laing adlaw sa pahulay pero matintal ko ana. Padayon niya kog diskasa na musamot ta kataasa na. So biyaan nato dito sa atas ngalan. Sa panahon ni Kristo o panahon sa mga apostol, wala pa sila'y official conciliar declaration unsa itawag sa iglesia. Mao nang lain-lain ang tawag. Now, kanus aman nakabaton og conciliar description ng iglesia? Kanus aman nakabaton og hiniusang description ng iglesia? Nga kanang pinaagi yun og council. Unya, timan-an nato, ang naay authority mo hingalan, mo describe, ang naay authority, ang gitagaag authority. Sa atong kwarta ang Central Bank, unya sa kang Kristo pod nga iglesia, siyempre mga apostol. Then kung wala na ang mga apostol, kinsa naman po isipon natong mga authorized? Siyempre ang nakasunod sa ilang katungdanan. Para sa ragon na sa katungdanan sa presidente, kung ang presidente mailisan, ang musunod nga presidente, dito mapasa niya ang authority sa iyang pagka-presidente. Nakaron, history, mutug-an na to, kinsa ang tinuod nga authorized nga makahingalan-ngalan, nga makahatag og description. Kay dili man tanan na ay authority. Dili gud tanan gihimong apostol. Di ba? Nya nasa Roma 10:15 nga giklaro dihang San Pablo nga dili tanan makapangaral, makatudlo, kadto rang gipadala sa ato pa ang gi-authorize. Ang unang gi-authorize ni Kristo mga apostoles. Nakaron ang pangutana sa atong panahon, kinsa man ang authorize? Siyempre magamit diha ang apostolic succession. Meaning, kinsa tong gitagaan og authority pod sa mga apostol o kinsa po tong gitagaan og authority sa ilang mga gipangtagaag authority naa nilang authority. Unya kay wa may laing pundok nga ang iyang existence nga masumpay gyud sa authority sa mga apostol kini ramang Catholic bishops. So, ang Roman Catholic bishops maoray makahatag gyud og kanang gitawag og hiniusa nga description. Official description of the church. Nakanus aman naghimo gyud ang council og description sa iglesia. Dili na kasa kay kanang pagtawag og Catholic sa iglesia ang kanagyang litra por litra gyud
di manggali nimo na mabasa gis Biblia litra por litra gawas sa mga translation na mga translation nga babasa na. Pero sa history, ang unang yung gi-attribute nga unang nigamit anang pulong nga si Ignacio. Niadto ng 110 AD or 107 AD. So, mga unang bahin sa ikaduhang siglo, kay kanang 107 o 110 AD, mga unang bahin man na sa ikaduhang siglo. Nya, si Obispo Ignacio ang unang migamit ana. Unya, kana, iya nang gitawag, iya ka nang gigamit nga description, paghulagway sa iglesia nga gitukod ni Kristo. So ito pa, ang iglesia ni Kristong tinuod, kay naa naman niya itong panahon na iyang gitawag og Katolik. Karon ang pangutana. Kay ang iglesia ni Kristo, gitawag man niya Katolik, ang pangutana. Maduha ba ang iglesia lain-lain o usara? Pangutana naman ako. Di man nina. Kay ang iglesia ni Kristo gitawag man og Catholic Church ni Obispo Ignacio, ang pangutana, mahimo ba ng lain-lain nga iglesia o usara? Usara. Kay bisan pag daghano nagngalan basta kana ra ang gitawag, usara yun na. Kapila na ako nag-i-explain sa akong mga post sa Facebook. Napakulaing mga video nga ako ning gidiscuss. Bisan pag nganlan nagkatoliko, usara na ka iglesia. Usara yun na ka iglesia. Una-una aragol, bisan pag batang gamay, imong grade 1 nga bata, imong pangutanon, dong, kini, iglesia ni Kristo. Hinganlan na siya og katoliko. Pila na ka iglesia ron? Maduha ba na kay lain-lain ng mga ngalan? Usara. Usara. Kay si Simon, sa diyang gitawag siya og Pedro, dili man maduha ka tao si Simon og Pedro, usara man. Diba? Si Saul gitawag og Pablo. Dili maduha ka tao si Saul og Pablo, usara. So kay ang iglesia ni Kristo gitawag man ni Obispo Ignacio og Katoliko, so usara ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Bisan manggani sa Pasugo Magazine, admitado sila ana. Sa dihang wa pa kuno tawga og Katoliko ang iglesia, mao ni ang iglesia ni Kristo. Pero ang ila lang, sa dihang gitawag ng Katoliko, mawala na kuno iyang pagka-iglesia ni Kristo, no, dili na mao. Kay ako bitaw, ang una yung gihingalan sa akong ginikanan, Silbert. Then gitawag po ko og Bobby as my nickname. Karon kay gitawag man kog Bobby, nawala na ba akong pagka-Silbert? Wala, Silbert ra gyapon ko. Naduha na akong description. Gitawag po kog Bobby as my nickname. Pagkadako pag yun ako, mahilig na kog butyag sa kamatuuran. Unsa may kamatuuran sa Latin, Veritas. Gitawag na po kog Veritas. Karon kay gitawag naman po kog Veritas. Nawala ba ang akong pagka-Silbert o pagka-Bobby? Wala. Si Silbert, si Bobby o si Veritas, usara ka tao. Usara man ko, di ba? Pero gitawag kog Silbert, gitawag kog Bobby, sa labinas balay, kay mo man akong kanang nickname. Nya Veritas pod sa radyo kay naila man kong Veritas, pero dili ko tulo ka tao nga lahi-lahi, usara ko. So sa history kay ang iglesia ni Kristo gitawag man siya Katoliko, so usara. Dili na lain-lain nga iglesia karon nganong natawag man pud siya apostolik. Kanang pagtawag og apostolik, konsilyo gyud na, Council of Nicaea. Unya nganong mutuo man tag Council of Nicaea kay nanatay president ana katong Council of Jerusalem. Di ba? Nganong mutuo man tag council kay agi anang binding and losing authority sa iglesia katong giingon ni Kristo, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao na ang katong Council of Jerusalem. Meeting to, konsilyo to sa mga apostol, binding to tungod sa authority nila, binding and losing. Sa ilang panahon wala pa sila kahisgot unsa gyud bang conciliar description sa iglesia. Nakaron sa Council of Nicaea 325 AD, the same church man na, Christian church. Kaya mga obispo sumusunod man sa mga apostol. So, valid ang ilang council, nahibulong bitaw ko aning mga pastor ug ministro sa ubang mga pundok nganong ang Council of Jerusalem ra ilang tuhuan, di sila mutuoan ng mga later councils nga the same authority man. Di ba ang authority sa atong mga senador o mga congressmen, kung ilisa na po sila, ang ilang authority mapasa po sa ilang sumusunod. Ya klaro man nga ang authority sa mga
apostola sa mga obispo, sumutuo ta sa mga council, sumo nang mutuo ta atong Council of Nicaea 325 AD nga unsa may giingon dito sa Council of Nicaea nga tawgon po ni siya apostolic as a description. Sumo na nga sa description doon sa iglesia na Holy, Catholic, Apostolic. So na apostolic na description. Apila kay hukom man na sa Council of Nicaea 325 AD. Dayon mayngon ta nganong gitawag siya og Roman. Na dito na sa Council of Trent 1546 kay ang sentro sa iglesia mabalhin sa Roma kay naay mga implication sa Biblia kay sa Mateo 21:43 nag-ingon si Kristo diha murag gipasabot niya nga wa kay siya mahimuot sa Jerusalem din dito masugdi ang iglesia mo nang nag-ingon siya nga ibalhin ang kingharian buot pasabot gikan sa Jerusalem ibalhin sa laing lugar. Ang ubang translation nasod sama sa King James, so ibalhin sa laing lugar. Unsa man ang lugar gipasabot sa Ginoo na sa buhat 2:39 layo kuno na layo na nga dapit sa Jerusalem. Unya sa buhat 22:21 ang mga tao na nimuyo ana mga hintil sa tupa usa ka Gentile nga lugar. Nya muhaom yun na sa Roma kay ang Roma lugar sa mga hintil, di ba? So asa man nato masiguro nga Roma gyud ang gipasabot ni Kristo nga balhinan sa sentro. Nasa buhat 23:11 kadtong giingnan ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So Roma ang gipasabot sa Ginoo. Nya lain pong argumento ana sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia, only Rome ang giparallel sa Jerusalem. Diin didto gyud masugdi ni Kristo ang iglesia nga supposed to be naa didto ang sentro kay sa Jerusalem ang gasugod. Kay mga pundok gani kung asa gasugod lagmit naa po didto ang sentro. Unsa man ang sentro kanang naa didto manukad ang pangkalahatang pamamahala. Preskuran ng INC ni Felix Manalo ang ilang sentral na sa Pilipinas kay sa Pilipinas man nagasugod. Ang mga Sabadista, ang Mormons, ang ilang mga sentro kung diin asa nagsugod naa nanukad ang ilang pangkalahatang pamamahala o universal nga administrative. E naa sa Amerika kay dito man nagasugod. Pero ang kang Kristo sa Jerusalem nagsugod. So sa ato pa didto gyud unta ang sentro. Pero iya man gipasabot nga ibalhin sa mga teksto nga ako nang gisgutan. Buhat 23:11 giparallel ni Kristo pag-ingon ni Pablo nga maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, Pablo pagpamatuod usab sa Roma. Uni pangutana nganong sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia only Rome ang giparallel ni Kristo sa Jerusalem. Simple rang tubag kay Rome day ang gipasabot ni Kristo sa iyang gitagna sa Mateo 21:43 nga usa ka lugar nga balhinan sa sentro. Ya na tinuod gyud na sa Roma kay ang iyang giingon sa Mateo 21:43 nga kining lugar magmalambuon sa to pa daghang makabig ang iglesia ni ining lugar nahitabo man gyud na sa Rome. Nasa Roma 1:6-8 ang pagtuo kuno nga Kristohanon nga naabot sa Roma may lukop sa tibuok kalibutan hinuon prophetic ni nga pagkasulti kanya to higayon na wala pa biya kalukop ang iglesia. Pero nganong giingon dito ni Pablo nga nilukop kay naa naman si pagkapropeta kay mensahero gud sa Dios. So ang iyang mga pulong prophetic sama ni Juan kay apostol man siya ni Kristo mo nang kanang iyang sulat sa Revelation na apoy mga prophetic. So mo nang kanang sa Roma 1:6-8 pag-ingon diha ni Pablo nga bulahan kamo diha sa Roma kay ang pagtuo nga naabot ninyo diha madungog sa tibuok kalibutan sa to pa gikan diha mo katoliko ang pagtuo mo universal sa Rome. Sumuna nga sa Rome nagmabungahon gyud ang iglesia kay daghang nakabig sa pagkakristohanon bisan pa sa mga panglutos sa mga emperador nga mga pagano sama ni Nero, di ba? Ni daghan og maayo mo bitaw sa church history ang ancient and medieval history giingon diha. The church that's founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire. Tinuod magyud na kay bisag gilutos ang iglesia sa Roma pero didto nagdaghan og maayo ang nakagamot bag-ayo ang Christianity.
Muna nga nabalhin yun dito ang sentro sa iglesia. Natuman ang Mateo 21:43 nga ang balhinan sa sentrong gipasabot magmabungahon pag-ayo. So munang nabalhin sa Roma. Mauna nga ang Vicar of Christ nga kanang Pope. Anong may tag Vicar of Christ ang Pope? Kay ang unang gitugyanan sa Keys of the Kingdom ang si Pedro. Kunya, kana mang posisyon ni Pedro ang gipuli-pulihan sa Santo Papa. So mauna diha pod. Naa dito sa Rome ang sentro. So muna gitawag siya Roman. Oh. Then kanus man na siya gi-assemble. Ilara bang yaga-yagaan sa INC nang gi-assemble kuno atong ngalan. Tinuod mo na. Dili man dautan mag-assemble. Kanang maghimutag sakyanan i-assemble mo gyud na atong mga balay i-assemble na para mapurma. Opo, kanang description sa iglesia gi-assemble na kay wa maguna magparehas kanus ana nasugdi ka ng Katoliko tawag na panahon pas ikaduhang siglo kanang Apostolic niadtong Council of Trent 325 AD kanang pagtawag og Roman niadtong Council of Trent 1546. Then kanus man na gi-assemble. Niadtong First Vatican Council 1870. Di ba basa-basahon mangalina sa mga ministro sa iglesia di lang sila motuo. Kay para nila wala may authority ang mga obispo. Kay para nila ang authority sa mga apostoles di man mapasa sa mga obispo. Pero gusto nila nga kanang ilang mga meeting sa sanggunian, kung mag-meeting ang ilang mga ministro, gusto nila authorized na. Kay ilang mga ipatuos mga tao na tanawa. Tanawa mga igsoon. Wala ko na authority ang mga obispo nga mugama-gama. Pero sila gasiging meeting. Kinsa tong itiwalag dayon og kinsa tong tagaan og kanang disciplinary action. Pero ako di ko mutuo sa kung moingon sila na authority ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo, ako di gyud ko mutuo. Bisan paghulgaon ko. Kay walay historical evidence nga ang authority sa mga apostol na sa mga ministro. Ang historical evidence magtug-an nato nga naa sa mga obispong Katoliko. Apil unta ang Orthodox pero ang sipyat sa Orthodox nibulag sila niadtong 1554. Then wala na pod sila mo pailalom sa Santo Papa, which is wrong. Wala ka mo pailalom sa pagdumala. Okay. So mao na ang sipyat. Mao na ako dili ko mo bulag sa pundok nga naay Santo Papa kay successor man sa katungdanan ni Pedro. Napasilo ako nga singot kay ko kay akong gipalong nga aircon sa sakyanan kay nag-save ko og gasoline. And ikaduha, kung mag-andar po ng sakyanan, mo apil ang tingog sa atong video. Mao nang dili clear. So murag drill lang siguro ko taman kay ang ubang explanation nako ani maumaura. Nya inyo ning makita pod, mabasa sa akong mga post sa Facebook. Ang akong Facebook Silbert Adriatico Don Loyano. Kaya ang akong YouTube, makita man ninyo ni sa YouTube, ang akong YouTube, Veritas Dipolog. Ang spelling sa Veritas, V as in Victory, then Eco, Romeo, India, Tango, Alpha Sierra, Veritas. Dayon, space, dayon, Dipolog. Dipolog, sayon na spelling ng Dipolog, D-I-P-O-L-O-G, Dipolog. So, nari ninyo ni makita ako mga videos. Matagalog man o Bisaya. Saksak na diha. Tagalog o Bisaya na. Kay ako Bisaya man po ko. Tagalog para sa akong serbisyo ninyong mga Tagalog po nga di kasabot og Bisaya. So, mao na. Pasensya lang po kung magtagalog ko nga magkadimao kay dili pa kuhana sa Tagalog. Bisaya gani magkayungit pa tao sa Okay. So, mao na. So, murag kato naman siguro, no? So, ang Iglesia ni Kristong tinuod, kay naamang yun historical evidence nga, gibutangan sa description nga Catholic, gibutangan sa description nga Apostolic, gibutangan sa description nga Roman, kay naana dito sa Roma ang sentro. Na nga, usara na. Kay bisan pagdagano ngalan, dili mo na mawala ang iyang pagkasiya. Kana bitang rosas, kini ako ganing balik-baliko ning argumento. Matud pa sa kapari nga nagdepensa ng paghingalan o lain-laing ngalan nga maura kanang rosas kuno bisan pag tao ko na sa laing ngalan dili mawala ang iyang pagkarosas.
kanang rosas tawgon sa gumamila, mawala ba ang iyang pagkarosas sa dihang gihinganlan na siya gumamila? Dili. Makaingon pagali ka, huy, dili na gumamila kay rosas guna siya. So mao po na ang Iglesia ni Cristo gitawag og Katoliko. Tingali mo ingon ka nga, ayaw na tawag og Katoliko kay Iglesia ni Cristo na. Pero dili mawala ang iyang pag-Iglesia ni Cristo kung ano lang siya Katoliko, di ba? Sa logic. Oh. Pero nga nung musugot ang Ginoo nga tawgon og Katoliko because of authority. Ikaduha pod, dili man supak sa Biblia basta ang itawag nga lain muhaom ra pod. Pres atong ang iglesia gitawag ni Pablo og iglesia sa mga balaan. Nasa 1 Corinto 14:33. Tungod ba kay gitawag niya iglesia sa mga balaan ang iglesia ni Kristo nga tinuod, mawala na ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kay gitawag niya iglesia sa mga balaan? No. Mura gyapon. Kay usara man to ang gihinganlan para sa guna nga sa lain pong bersikulo gitawag po ni Pablo og iglesia sa Dios. Tungod kay gitawag niya iglesia sa Dios, mawala ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kay gilahi na po niya tawag sa laing bersikulo. No. Nganong ang iglesia ni Kristo og iglesia sa Dios usara kay maura man ang gihinganlan, usara man di man lain-lain. Di ba? Kawas kung ang iglesia ni Kristo mao tong gisugdan ni Kristo then ang gipasabot nimong iglesia sa Dios lahi pud nga grupo kana siguro. Pero kay ang gitawag og iglesia sa Dios ni Pablo, ang iglesia ra man pud nga gisugdan ni Kristo. So usara ang tinuod nga iglesia ni Kristo og iglesia sa Dios. Nya history kining iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo gibutangan manig mga palatandaan o description sa mga authorities, sa mga obispo. Holy Catholic Apostolic Roman Church, bisan paggibutangan siya description na usara na. Unya, biblical po ng pagbutang og description na sa Biblia. Jeremias 31:21. Unsay giingon diha ni Jeremias, butangag mga palatandaan o description ang dalan. Nya kinsa man ang dalan sa New Testament? Personal na Jesus Christ. Nya kay ang iglesia lawas man ni Kristo, so pwede po tawgon og dalan ng iglesia kay lawas gud ni Kristo. Nya butangan kunog mga description kinsa may nag-follow, kinsa may nagtuman ana, mga obispo. O na nga kanang ilang yaga-yaga nga gi-symbol kuno ang mga description sa iglesia ni atong First Vatican Council 1870 tinuod na. Pero dili na ang yaga-yagaan kay biblical na. Katumanan na sa Jeremias 31:21 nga butangag mga description ang dalan sa ato pang iglesia. Nganong butangag description? Kay dili ego ang name tag. Dili ego ang pangalang iglesia sa Dios. Iglesia ni Kristo. Nganong dili na ego? Kay pwede nang kopyahon. Ikopya manggaling. Samaan ng kwarta. Nganong dili ego ang name tag, ang numero. Kay kopyahon na sa mga maghimog piki nga kwarta. Unya nganong mga obispo magyud mo'y authorize. Kay pareha sa Central Bank, dili bisan kinsa makahimog kwarta. Central Bank ra kay sila mo'y naay authority. Unya, history will show us ang authority naa sa mga obispo because of apostolic succession. Kaya ang ordination sa mga obispo na sumpay sa authority sa mga apostol, so naa sa mga obispo ang authority. So kung wala kay authority, pres anang INC, kang Eliseo Soriano nga grupo, kanang Mormons, wala na sila authority mo ngalan-ngalan kay wala nila ang authority. Di ba? So, kamo lang, padayon mo anang pundok nga walay authority, manudlo, klaro man ng Roma 10:15, saan ni mo pagtudlo kung wala ka gipadala, o wala ka gisent, unsa man ang pagsent, paghatag ng authority. Bisan sa gobyerno, dili ka pwede mo dakop kung dili ka authorized nga pulis. Di ka pwede mga bugar kung dili ka authorized nga abogado. Dili ka pwede mahimong mayor, mahimong kapitan kung dili ka authorized, dili ka pinili. Mangutahan ako ninyo, honestly. Honest yun. Sumala sa history. Kay apil man ang history sa basihan, no? Job 8:8 sa Living Bible. Sumala sa history. Anong apil man yun ang history? Kay bisan pag walay bersikulo nga kinahanglan ng history, kuan mo na siya, kana bang common sense. Pagpiho gali nato nga tinuod bagyon ng imong gisulti, dagan jud mga panghitabo sa nangagi history man na. Kaya ka na mayroon kang, kining amo, piniling nasod, kini iglesia ni Kristo, tukod ni Kristo. Nya wala ka historical evidence. Ito pa, hunahuna na ni mo. Kung saan man imong pagpamatuog na kanang imong grupo, gisugda na ni Kristo, di mo dagan kag history.
Pero nganong dili mo gustog history kay mahibaw ang tinuod nga dili si Kristo mo'y gasugod ana inyong pundok. INC 1914 Felix Manalo. Mormons 1830 Joseph Smith. MCGI Eliseo Soriano 1980. Kung mudagan gud og history, mabunggo man. Maklaro mabuking man. Mao nang dili mo gusto paggamiton ang mga tao og history. Kay kung paggamiton ang mga tao og history, Roman Catholic Church is the true Church of Christ. Is the true Church of God. Pasensya gipanangon ko kay ako nang gihisgutan nga no. Okay, hangtod sa sunod nga higayon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.